Oh, nabot na guys, silang Sir Brian no, sa tabla, liluan. Hinay mo ha kay murag. Inigslide ato, ahino sa ubos kita dito. May problema na ako sa ubos sa Ritso. Ay, paborito ni Dake mo duwa ni football. Pasana lang ha. Dili gunitin ang Audrey ay, nay gunitan. Mo na ni atong practice guys para duwa pa pickleball. Para pangin ba? Duwa mo da? Kani siya player ni siya gud. Nya ako di mo kibaw ko an ko. Basta maigo lang bola. Iyo, duwa mi kagay. Guys. Struggle jud. Oh ni ha. Timanin ninyo mga kabatulonan, lisod kay bangita kwarta. Sa bugnaw, pero pait mabinlan jud. Okay ra mo dala. Dinilas. Tinilan git. Op, jam ni. Chinilas ko ang dudo bilin. Atong chinilas gamit kay garan. Slide kinabugto, ang amping chinilas. Tasar. Gusto ko di mo aroy mo nigigulit si Dampi. Doko ako. Ano di daan dito? Asa dito? Oo, dili age. Dili no. Nakita ito na gani ha pag ana re. Dili pa di. Okay. Sir, gusto sarap pa ni mo laog dili kanawa na gatas ka. Mauwa na kasi. Overlooking. Pamutol sa daan yang mga kuander eh. Champion. May training na to, pahangin sa pickleball. Pio oh. Ayo sa buha ka tay hot. Kuha na lang pila ka create dito habili lab. Duha og gatong puti nga kuan. Oh, gagmay pre no. Ubay dito. Ikaw to usa. Balik ka na. Op! Wala ta. Okay rin pa. Ay, indot yung konsero, indot yung itlogan sa tay. Lagi kita na ko. Lagi ta lagi na. Iya. Muna sa ko mo palit ug manok gyud. Indot tas pidirer ni sir guys oh. Ah, pidirer ni sir. Wapo ko do. Nakakuha ko nga posto na magnet kay ang mga Lagi. alien sa daplane ba? Pusta yung net. Ah, indot kay sir. Eh, nagkuhan yung sagnet dito. Ayun, balik ka daw. Oh, paparin to. So, kutas kayo guys. Staks. Tas mga ka-idol. Hilos ini ha. Kita ng motor pag tanga ko. Warga sa itong butso. Okay. Kulit mic kasi. Na akong mic. Cut lang.